Maing buntag mga kasama, maing buntag Radyoman Maysel ang Team RMN ani karon sa Barangay 8-A Naidakbayan sa Davao. Kay nagpadayon ta sa ato ang mission sa pagtuno sa ato ang solar radio transistor hatod mismo sa RMN Foundation ilawom sa atong One Radio campaign. Kompletong pangalan ni Sir Alfredo Rivera, Alfredo Rivera, pila edad? 57. 57 years old, daday ka? Oo. Unsay trabaho na to, tay? Dere sa sementeryo, say maglimpyo, mga maintenance lang. O pila nakakatuig ani nga trabaho? Tugan ay, di na kayo ginagod mi nagdako. Imong pamilya inani po dang trabaho? Nga ni gapon, so Karon tay, unsa ba ka importante ang radyo sa imuha? Siyempre, makapaminaw tag mga balita, o makapaminaw po ka ng mga drama sa radyo, nga handumanan sa kaawit. Oh, respeto gud siya sa mga drama po sa DXDC. Ani na tay, dawata ang solar radio transistor hatod sa RMN Foundation. Ay, Ayan. daghang kayong salamat sa RNN. Congratulations mo to, na turn over na to Radyoman Maysel ang ato ang solar radio transistor sa lain na usab dato nga beneficiary karong adlaw. Kauban si Radyoman Joel Veray, kini si Radyoman Amy Genita, Tatak RMN.